Makigalayon ang Talisay City Police sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City TODA ug sa mga opisyal sa barangay human sa sunod-sunod nga pagkasikop sa mga e-bike drivers nga nalambigit sa gidiling drogas. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Sa pagsugod pa lang ning buwana, gilihian dayon sa pagkasikop sa tulo ka mga e-bike driver sa anti-drug operation sa Talisay City Police. Mga mulupyo sila sa barangay San Roque, Tangki ug Tabunok. Subsubang operasyon sa kapulisan ug mas gipalawman pa ang ilang paghipos sa mga kasayuran. Hinungdan nga tinguha sa kapulisan nga kapugngan ang paggamit sa mga e-bike driver sa pagpayuhot sa ginadiling drugas. Gibanabana nga kapin sa 1,000 ang mga e-bike driver nga namasahero karon sa dakbayan sa Talisay. Nasuta nga they have the means to transport illegal drugs kay because they have the e-bike. So we are coordinating sa atong mga barangay officials for information gathering and further checking sa ilahang mga residente na apil aning e-bike. Samtang hangyon usab ni Joy tumulak sa City Toda ang mga opisyal sa barangay ug ang City Council nga mapaspasan na ang giduso nga ordinansahon nga mag-regulate sa mga e-bike. Tungod niyan ano, amo lang yung gipaabot ang kining resulta sa dunay gipang propose nga mga barangay ordinance, labi na gid sa Barangay Poblasyon, barangay ordinance sa Barangay Bulacau ug ang Barangay Puok. Doon na may mga pending nga mga barangay ordinance nga gipasa sa City Council. Unya gipaabot na lang ang tubag sa City Council. Uban ni Godfrey Relien. Ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak!